simrang hilin eh. Hey, good morning. Maadong adlaw sa tibok kalibutan. Nanapod ko sa inyong katubangan. Daghang salamat Lord. Nakamata pa karon mo. Orasa adlaw Sabado. Bilagdo ko nakaatubang ko sa lamisa kay mamahon ako. Karon pa naka-video kay nawa mas tatay kito anong sud mas bahin ja. Hibaw naman mo nga og nasatay na saba kadto kay na siya gagaw sige sidag pamaritis. Unang dali jud ko dari mamahaw ko mahaw tanin jo. Sakad pag-opera na ho mga 4 months. Mag 5 months na. Maghapit na mga 5 months karong 4. Karon pa jud ko mukha og saging suway. Suwayan na ho. O kaya ba na sang ginawaan. Hinay kag man ko pero saging ra di na jud ko di na ko mo saw-saw og kuan. Ginamos na. Anta yung saging. Sa di pa kumusog og kaon. Mas munaha dengan salamat Ginoo. Dengan salamat sa grasya matag adlaw. Ug dengan salamat sa mga tanang mga maritis nga sige suwaybay sang kuan diara. Mahaw tayong saging mga maritis nga antang saging. Balag mingon mo ang sako basta paanjog saging kay paborito ng saging dugay na ko anak kakaon. Suluhon lamay ng saging way saw way insa diha kay suwayan. Kay yung may tuhang doktor nga bawal ko nung kumukaagahi. Hidlam jud ko. Gusto ko mukaag saging mo nang mukaan ko ron. So pabaylit kay handong ng saging. Kita ko siyang kuan ng saging pinalit. Hanggang ulit dari kaday saging. Di ay kagpasa sa bulanghoy. Pero katong bulanghoy, katong nagdang ako bulanghoy, wadyo ko ning kaan o plus kong bulanghoy. Ang kaan to nga time, putod rapod, ning kaan ko sa kanang suman. Kaya mo lagi eh, mahal ko. Mahal sa kumukaan o gahi. Ang iswalda niya saging. Ang saging li? Dali. Nas mamaalis. Ikan pa sila nagkuhan. Sakalikan li. Napuong pa nila. Hilaw raga. Kaya kabangaan. Kaya po. Na mamaalis. Tsaka tayo ga. Wala magmanganihay. Nabay hilaw na to? Kama lagi? Hilaw kidungag. Oo. Lagi mo? Awak tabi ko na doon na. Takal dito ka. Ang uling. Ang gandang kay hangin. Kusnes hindi mo. Ano ipayay ka kay may tagos nila mus. Oo, pero ko ginamos. Nawa de. Ang parat. Ang ino mo dyan rin hatag ng biti. Ang uling. Nahilaw. May kinug siya yan, di mo kaon? Ala na? Di lang po na siya di mo kukura, hulot na, wala hulot yung putod. Ang gabi, mabuban. Nabuhi-buhi. Gabi na kalata ko. Wapayas ni Bidari, grabe inita na. No? Nalipat bro. Wow. Dangadok ko. Ang ginita. Landan mo, pinalit na saging ni Kuam. Kuto-kuto. Kasi Ako ning. ang mag-agka. Bik-bik. Nakabik-bik ko, nagkikuha mo ko taga-pikiro. Ako baniro, nabay gapon. Pero ako kontat ni Ima, masaglain po to. No. Dakil gawin, dito ko.
Kani, kagmay ni gani pero binsok. Nang ganda na ha. Nangguang. Nga nila matag saging kay bugas grabing mahala. Pero mawar maghihapo pinta pa tag saging 15 kilo. Hindi, sagahan po tayo dyan. Adog saba. Bako. Nihinay ra. Duha ka dawin, sakto na. Sana may abdo dyan na tayo eh. Pamus gusto nila gapon nila tugtog garijot. Mahay ko ba? Balimpayat ko sa unas tag 150 pa. Pilan dero? 300 naman na. 300, 350 nga na. Ang sikat mo pa nila daghang nang malit. Takto na sa mga tag-init. A few moments later. Hindi kisag maguna. Hindi pa ko sa ilaw. Nanay. Amin, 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 amin. Amin, di mo gawa sa diya. Ala, alas 4 media. Hala ko no. Maglarga na. Ito nagdagat, Nay. Nay, ito nagdagat. Alas 6 jeans mo mga ni. Oh. Ikaw, Si JJ oh. Kansara mo na sila? Kansara ni sila? Kansara mo dong? Ha? Kansara mo? Huwag ka na. Tuloy mo, kamote, bulanghoy, saging. Ano ba ito mo sa kinanay? Nanay ka na nga. Pasyon na lulunay? Pasyon. Sa una sa mga tiguang mahal ka gusto mo rin ba mo ito? Pero karoon mo na. Isay nakuwang, zay-zay. Natubor ko tiwas. Wala hinapin ng saboy na to. Kapagawanin ka. Hindi pa yung sa hiramilam sa o. Kala boards, na may ginabas boards. Yung birthday ko ron, happy birthday na barong Chiri Ulrich. Ha? Ba't yung Chiri Ulrich? Happy birthday, Ate Chiri Ulrich. Kung happy birthday po ni Ma'am Gitmia Chavez. Happy birthday. Rosa nga? Nakakuan, happy birthday Chiri Ulrich sa Danau, Valencia. Hindi nga na gani. Happy birthday sa tanang nag-birthday ko kadlawa. Happy birthday po ni Ate Chiri Ulrich o ni Ma'am Gitmia Chavez. Happy birthday nito sa Gano. Dengan na sila. Awa sa kanunay. Yan, Gitmia. Ang mag-birthday ko noong September. Grabe si Kado mag-birthday. Sana all. Kaya September, way handa. Ikaw nang di ba? September, Kasi kadaghan pag naagian ng mga pagsumuhay sa kinabuhi. So, karon niya karon nagbalik alindog. Balik alindog. Sinalay luto na. Ito luto. Nagbalik alindog si Manangilin. Kung pasabot na pinangga sa Ginoo ang natao o kanang September. Salamat. Sa October po, naginusara man tuog ko, pero pinangga gyapon ko sa Ginoo. Yung sa October sa anak ni nanay. O, naginusara kong nag-birthday. September lang ano? Pilar. Ako. Ako gusto din, Jolie din. Gusto mo si Mim. Daghan na Ano sa ka gusto? Daghan. Julie, Asikan, Rubilin. Oo. August, Christilan. Nagwapa ang Si, mga kay. kita ba yung mga August? Sugod si
September naman to. Lagi Agosto sa may buhay Gusto si Amy po, grabe po. Grabe ka pinangga sa tanan. Ibu Panay. Ito pamilya Cebu, from Valencia, Cebu, Valencia. Hanggang hulo? From Cebu to Bukol. Kinabutan ni Kimi. Tanan. Butan na, ako ngon dito tayo, padong siya, dito tayo, padong taga. Hindi nga, ako ba siya? Padong dito siya, padong dagat, padong ka dito tayo, dagat na dito. Sakto sa tigisibog ng kami sa Kasi si tatay, sama-sama. Ano naman subayon? Masubayon na rin nga na barong abot na to. tigisib na rin nga no. Padong tagat na eh. Ako na, saka para sa Si Roy eh. Sila, nakasila sa kwan, ano eh. Ay, si tatay, tubig na eh. Gupit mo ka. Kari dyan ang balanghoy kay. Sige, gas man ang balanghoy. Wala ko katawan. Sige na to. Ikat sa Facebook. Kalingan di. Kuha magalingan to. Kapit na ba mahurot? Ha? Abang dati nagkatiguan ng Buglukon dito ako. Tatay. Sika ni Eric. Ha? Sika ni Eric? May sinabaw rin. Hello? Nawag ka? Hala? A few moments later. Ako sa mana? Card? Saka na ulihan. Okay. Ang high-tide drone, Julie, wow legs! Na Julie, nagkuhan. Swimsuit. Tumbahan sa na yung tripod. Sinanay, tagay kabo. Hihi! Nanay, naligo ng dagat, mga way dagat siya. Rilo, sinanay, Julie. Hoy, basak dami! Ay, ang taga-bukid, pasakya! Karina, wala na kanina. Ang pin mo ka matuli. Ang pangin isang lahat. Good morning, ma. Asis. Dito sa isip. ano, alas 12. Alauna. Minsan mabasa na. Ano, nanay, hindi mo. Dara, kay na malagi may ini nga hilo, nagkatapak kami, samok sila magsangag. Ano ako yung kalihan. Ako yung ipasangag, dara. Sinangag na mais. Sangag og mais kay pulutan. Pulutan ng tuba. Pulutan ng tuba kasi nanay mo inom mong tuba. Na may tuba ko dari. Naluto na. Para isang pagrido.